Christi Divine Mercy. Ang Corpus Christi ato na ako ning giwali ni aging Domingo nga nagsugod kini siya ni adtong 1264 ni Pope Urban IV ang naghimo niini o ang nagpa-institute ini 1264. Niadtong tuig 1580 June 11 unsay nahitabo? Wa mo kabalo. Natukod ang simbahan sa Tanahay. Pista biya nato rong adlaw. Mayong pista. Nalingyan po lamang ta, kita-kita na lamang aniron. Kaya nga itong pista kanunay ginouna ang pista sa atong patron. Pero ang anibersaryo sa pagtukod niining atong simbahan karong adlaw ikapila man ni katuig 441. So after sa pag-institute sa Corpus Christi nga 1264, pagtuig 1673, mga numero lang yun sa lamang ni ato man ning kasaysayan, pwede po pas sa uning swertres ang numero no ang nabitaw ha. Si Saint Margaret Mary Alcoque aduna siya'y vision may tungod sa Sacred Heart of Jesus. 1673 ang vision. Ug niya ng 1856 si Pope Pius IX iyahang gihimo nga ang kapistahan sa Sacred Heart kay nagsugod maguni sa France nga mahimo na nga sa tibuok na gayod Universal Church nga magsaulog anang Biyernes pagkahuman sa Corpus Christi. Mosunod gayod ang Sacred Heart of Jesus. Apan niadtong 1805 mo balik ta gamay 1856 ang kapistahan na gyud. Pero ang 1805 si Pope Pius VII naghimo na usab sa kapistahan sa Immaculate Heart of Mary. Nauna ang Immaculate Heart of Mary kaysa Sacred Heart of Jesus. Ug dili lang dugay, April 22, 2001, si Pope John Paul ang nagpasugod usab sa paghimo sa kapistahan sa Divine Mercy. Lisod to memorization, pero maora gyud to sila. Ang ato lang di kalimtan nga sayon ani, unahon nato ang Corpus Christi, sunod pista sa Tanhay. Okay. And then the rest sa mga kapistahan, Immaculate Heart of Mary, Sacred Heart of Jesus, Divine Mercy, mo na to'y katapusan. Diha sa Divine Mercy, adunay race, adunay puti o red, nga nidagayday nga kolor, o kini nagsimbolo sa tubig o dugo. Nasaksihan kini sa tao nga ni bangkaw sa kilid ni Kristo. Kinsa may ngalan sa maong sundalo? Ang ngalan niya, Longinos. Ang ngalan atong maong sundalo. So mao to siya murag bali history gamay. Sa atong ebanghelyo, gisulti ni San Juan. Adunay mga Hudiyo nga mihangyo kang Pilato nga balion ang mga batiis sa mga gilansang sa cross. Ug ilang gibali ang duha, katong duha katulisan. Nganong balion manila ang tiil? Kay gadali sila sa oras, kay basin nagmaabtan sila sa ilang himuon nga adlaw igpapahulay. Ningon sa sanglit ang umaabot nga adlaw, balaan man kaayo. So kinalan dili kaabot. Kay balion nilang batiis, kay basig buhi pa, inigbali sa tiil, sa batiis, ang batiis, bagtak no, dapita. Inigbali diyang dapita, wala na'y makapugong sa lawas, gilansang mga kasakros. So ang imuhang weight o imong force nasa imong tiil aron maka-maintain ka sa imong balance. Kung balion to, wala na kay balance, so mahugno gyud ka, masuffocate gyud ka, madali ang imong pagkamatay. Sumoy tuyo para dali kang mamatay. So ilang gibuhat ngadto sa duha ka kawatan, ngiluha na sa balion ng tiil. Unya, manday pag-adto na nilang Kristo nga balion ng taang tiil,
Niingon sila nga, patay naman, ayaw na balia. So ang usa ka sundalo ningon, maniguro lang ta. Iyahang tusok o bangkaw. Kung maglantaw ta sa Sacred Heart of Jesus, kay ang vision nga nakita ni Saint Mary Margaret, nigawas mangyod ang kasing-kasing. Mo ni siya. Kakita tag mga larawan sa Sacred Heart of Jesus, ang kasing-kasing ni Kristo nigawas. Niya na ay crown of thorns, na ay kalayo, na ay samad, unya na ay dugo nga nigawas. Muna yung Sacred Heart. Nganong ang iyahang kasing-kasing na samad? Kaya ang pagtusok sa kilid, nganong sa kilid man siyang gitusok? Gitusok sa kilid, aron mula po sa imuhang heart. So ang gitusok dili kilid, kasing-kasing. Maayo kay ang mutusok, sundalo gud siya. Kabalo siya asa dapita nga mudritso ang iyahang bangkaw. Dili lang kasing-kasing, kaya ang kasing-kasing mauman ang tubig, ang dugo. Sunigawas ang dugo, apan nganong naisagol tubig. Nilabo sa lungs. Diya sa lungs na tubig. Munang maingon ta nga ang baga na puno sa tubig, kuhaan kag tubig sa baga. So katapusang tubig sa baga o katapusang dugo sa iyang kasing-kasing giula. Nimka ang pagbangkaw, igo ang kasing-kasing o igo ang imuhang lungs. Ganina ga-interview kog mga kaslunon o kini magpabunyag. Matag interview sa kaslunon, nakoy usa ka pangutana kanunay. Nganong gipili nimo ning tawhana? Mangutana ko sa babae, nganong gipili nimo ning lakiha? Ang lalaki, nganong gipili nimo ning bayhana? Magtanawanay na sila ang reaction. Bisag kamo tingali, tanawon nimo imong bana, nganong kini magtawhana imong gipili? Explain your love. Maka-explain ka sa imong love. Nganong imong gipili ng tawhana? Ang kadaghanang tubag, muhilom, mulantaw sa iyahang alasawahon, unya mo smile. Nya mulantaw na pud nako, nayugdok ko. Di gyud ka tubag. Naiuban mo tubag. Taas kay listahan, bla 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 bla. Magduda pag ko nakasabot, makaani siya siyang gisulti. Pero kadaghanan sa tao, dili mutubag. Nganong di man siya mutubag? Dili man siya maka-explain. Nganong iya nagpakaslan? O nganong nahigog ba siya ng tawhana? Diha ko nakarealize, love is not an idea to be explained. Ang gugma dili idea nga masulti gayud nimo. Kundili ang gugma imong masinati, mututok ra gyud. Ngano ka ning tawhana? Kamo mga binyo nga niya dinhi pila na katuig, ito bingbong mo ning gasulti gyud nako ani. Sige man mog away gyapon si imong banag asawa. Ngano gyapon mong gakuyog? Ngano gyapon mong magdulog? Sweet ra man mo gyapon. Can you explain? No. Mututok ra tingali ka. Dayog manghupaw ang uban ay. Mambut ani ka ha. Basta kay mao gyud ni siya nga ako ang kuyog kanunay. Ikaduhang mangutana ko, ikaw may pakaslan para nimo ang ayan baka nga higugmaon aning tawhana. Nay usa ka kaparisan ningon sila nga dugay silang nitingog yan ningon sila nga ang word nga worthiness or kaangayan wala na appeal sa among bokabularyo. Wala mi anang unworthiness. Kaya actually, dili gud mi worthy. So ang tubag nila, angayan ba kang higugmaon? Ang response is humility. Muduko. Dili. Kung tanawon nimo imong bana, tanawon nimo among asawa, magkapangutana ka, angayan ba kung gigugma ko aning tawhana? Ug unsay na anak ko nga gigugma ko aning tawhanan ni? Unsay na anak ko nga sa pila na katuig gakuyog magyud antos magyud nako? Unsay na anak ko angayan bagyud ko? Ang tubag nato bisan sa to ang igsuon mingon tang
Dili. So mga igsoon, sa kapistahan sa Sacred Heart, mutindog punta sama sa sundalo, pero dili na ito bangkawon, atong lantawon ang kasing-kasing ni Kristo. Uban sa pangutana, angayan ba ko nga iyang higugmaon? Pero ang tubag ni Kristo, muingon siya, angayan. Para nato mingon kang dili ko angayan, pero para niya, angayan ka nga gigugmati ka, maong nagpakamatay ko para nimo. So mga igsoon, ayaw kawala sa paglaom. Ayaw kawala og second chance. Kaya ang Ginoo kanunay gahatag nimog chance. Kung lantawon nimo ang iyang kasing-kasing, maunay explanation kung giunsa kaniya paghigugma. So mga igsoon, sa dili pa nato tiwason ang katapusang sa ato ang misa, pagkahuman sa final prayer, maghimo ta og consecration to the Sacred Heart of Jesus. Atong i-expose kadali ang Blessed Sacrament, magdungan tag consecration, pagkahuman niana maghimo tag litania alang sa Sacred Heart, and then final blessing, una ta mamauli. Palihog manindog.